Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obrao ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Pinky, 21 years old, single, college student, taga Tantangan, South Cotabato. Punto medikal ug personal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagtubo uban sa akong mga ginikanan. Murag may nakita manggod kong sayop siyang parenting ug murag nakaapekto na kini sa akong pagkatao. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa bata pa ko, ingon ini ang mga panghitabo. Yay! Kadi na nato, Pinky. Dago ko grado. Ambot ani, oy, ako sa ning ipakita ni mama ha. Ala, naday mong mama, Pinky, ay nanitsit. La, isuka og mata sa imong mama, oy. Nakuha na ako, Irene. Ariyan sa nako akong mama ha. Sige, una lang. Kay wa pa man si mama nako nga mukuha nako. Bye! Bye! Ma! Karding na mo! Unsa? Karding na mo, ma. Dara akong card, oh. Beko na. Dako ko grado, ma. Tagko sa imong kagaral. Gisag pa lagi ko nimo sa akong card, ma. Mao ni dagko nimong grado? Nahalos tanan below 85 man. Dili ni grado, Pinky. Sa nag-eskwela pa ko. Wa ko'y grado nga ingon ini nga below 85. 95 pataas ang akong grado. Padagkuan ni ha? Pagtunog mayo. Kaysa sunod, ipakaon ko gyud nimo ang imong card. Sabot? Oh, ma. Ole! Pagtuon! Aray! Ayaw lang ko ba nani, ma? Kasakit na sa akong og tinuon. Pero ang upan, di mong yun ko makasabot, oy. Mangutana kong mama kung saan eh. Bugo! Bugo! Niapa ko ni mas libro, ma. Dugay naman ang leksyonan ni mo. Hindi pa matikang gitudloan, ana. Nga karon ngutana sas ka? Sorry. Nalimot man ko. Nalimot man ko. Ay nang bugo ka, gyud. Kay nga nung wa man lagi ko malimot, ana be. Ha? Tungod kay bright ko. Bright ko sus. Di ka man tang maliwat, Pinky. Nga bugo ka man. Sakit na kang bugas di mo gilase. Kuwang pa na. Pangutana pa unya nako og sayon, ha? Di ba bukon ko na ginay mo aron makita nako unsay sudan na nga dili ka man gyud makasabot mo buha ka. Ay, salamat, Ginoo. Dako ka grado diha sa imong card, Pinky? Salamat taon kay line 9 ng tanan akong grado. Dako as grado Ako line 8 rotonan. Birthday sa na akong tinuon anis ko karingon akong paningkamot ay rin uy. Yan akong mama, nasuko man kung akong pangutanon. Malipay kasi mama ining akong card kung makakita siya. Di nagit ko kasapan ani. Ila? Line 9 tanan akong grado, ma. Biko no. Mao ni graduha ang imong gipanghambog na ko, Pinky. Line 9 naman na, ma. Usa ramang gani ang 92 ani. Kasagaran 90 og 91 ra. Tila man din gusto ni mo nga akong grado, ma. Oy, nag-eskwela ko sa una, Pinky. Mag-uul gyud ko og makagrado kog 96. Labi gabay na ko grado kaniadto, 97. Kasagaran sa akong grado 98. Mag-grado pa man gani kong 99. Mong ayaw lang pahambog na ko, ha? Yun yung panghambog yung grado.
Kay layo ra ni sa akong mga grado kaniadto. Ma, Recorded by X Thunder Gaming. sa pagsugod pa lang nako kay eskwela sukad sa kinder, permi na kumunalan sa akong mama basta makako ko grado nga below 85. Maong nakaton ko og tuon og maayo, aron lang malipay ang akong mga ginikanan ug makontento sila. Apan bisan og line og 9 ng akong mga grado, masuko gyapon sila. Hangtod nga nadaga na lang ko. Naanda na lang gyud nako ni mama nga bunalan og kasab-an pagyapon ko. Ilabi na og di na ako maabot ang ilang expectations o baka masayop ko. Kay gusto nila nga dili gid ko masayop. Dili ko ma-fail kay sayang ko nung ilang sakripisyo. Controlled nilang unsa may angay na kong buhaton og dili na ko angay buhaton. Kay silang angay masunod kay sila'y ginikanan. Unya? Unsa, Irene? May outing ta mga classmates. Overnight, kuyog ta. Kamo na lang ay, uy. Nakasiguro ko nga dili mo sugod si mama. Ilabi na kay gabi iman di ay. Suwahi lang kog pananghid ang imong mama o papa. Hala no. Iba o baya ka sa kummga ginikanan ha. Nga di gid ko makadesisyon og para na ako. Sila ang angay na kong sundon. Base na di ay kung musugot na di sila karon. Kay, nako, nagod ka. Sige na, gawas-gawas at panagsadya sa inyo. Uy, Pinky. Sige. Suwayan ako og panangkin si mama at papa. Tamparuson tanoon ka? Ma. Yabag ka? Umanggani ka na mo tukti ka niya ito nga nananghid ka nga magturtor mo sa eskwelahan nga adlawan pa to? Kana pa kang overnight? Overnight inyong kiat sa imong mga classmates? Misuway raman ko pananghit ni mo, ma. Kay basig tuktanday ko ninyo, kay dako naman ko. College na gud ko. Bugo ka! Bugo ka gyud. Wag gyud kay paminsar. Ma, Samtang niya ka pa sa among poder, Pinky. Mag-agad ka pa namo ni papa nimo. Og ayaw gyud pagpakasayop na mong papa nimo. Ayaw tuguting masayang ang among mga pagsakripisyo ni papa para nimo. ma, Nganong hilak-hilak man ka? Ha? Nga ano? ma, gusto na. Nganong ingon man inin ako mga ginikanan. Nganong lahi man sila sa upan. Ang mga ginikanan sa akong mga classmates, dili man sama nilang mama at papa. Naglagot na ko ni akong kinabuhi. Dili ko matagad sa kumaginikanan bisan unsa pa ako buhaton. Naglibog na ko unsa ko sila sa pag-please. Nga malipay lang sila sa akong buhaton. Kung maon naman lang ganit ni, nawa ko'y bili nila. Mas may pa sigurong mamatay na lang ko. Kutluon ko na lang siguro ang akong kinabuhi. Magpakamatay ko. Makapila na moabot sa akong hunang-hunang pagkutlo sa akong kinabuhi. Ilabi na, kung moabot ang hikayon nga murag walay bilis sa akong mga ginikanan, ang akong mga pagpaningkamot nga malipay ug makontento lang unta sila sa akong mga gipangbuhat. Apan, gihuna-huna ko paghihapon nga basig mag-uol sila sa akong buhaton. Ang akong mga pangutana mao kining misunod. Unang pangutana, gusto lang ba ang parenting sa akong parents nga grabe kapigot na ako? O grabe makademand na ako sa akong mga grado nga kinahanglang dagko gyud? Ma-pressure mangud ko. Ikadong pangutana, bisan pag ihatag ko na ang tanan akong best aron lang malipay sila, apan dili gyud gapon sila makontento. Maghilak ug mag-overthink nako. Mag-lead na pagyud ni paingon sa depression. Ikatulong pangutana, may mga suicidal thoughts nako. Ma-consider ba ni siya as depression or stress lang gyud ko? Unsaon na nako pag-control ni ini? Ikaupat ug katapusan,
Naistoryahan na akong mga parents ni ini. Mabawra ko nung rason, tungod kay nagsakripisyo sila nako, ug angay lang kuno nga tumano nako ang tanan nilang gusto. Di ba ni matawag nga gaslighting? Matawag ba nga toxic na ang parenting o pag-guide sa ako mga parents nako? O too much controlling na sila nako? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, Pinky. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo with my partner Attorney Elin Bathan karong adlaw. Kami mo tambag sa mga problemang punto legal, medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Tungod kay si Attorney Elin Bathan, usa ka lawyer, usa ako ka medical doctor, psychiatrist ug drug addiction specialist. Para sa kasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo, pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page or sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlong ang pagtulunan karong adlaw, kunin siyang balikon ha, we cannot become what we want to be by remaining what we are. We have to do something. No? We have to double time. Kung di man dag ka usa, kaduha, katulo, kaupat, do not give up. Okay? So nga itong magtatampo ko adlaw, si Pinky taga South Cotabato. So mayong pagpaminaw sa mga taga South Cotabato, the whole of Mindanao. Daghan ko kaila sa Mindanao ug tungod sa kadaghan, di na ko kahinumdom. na ako nakita Andre, mayong pagpaminaw ni Jun G. Ampere diya sa Pintuyan, Southern Leyte, ug si kisa ba ni Benedicta Dayok Kiausun diya sa San Francisco, ug mga taga Libagon, Southern Leyte, mga taga Siargao, mga Kamingi family, mayong pagpaminaw, mga taga Davao, no? Si Bob and Rose Trinidad. Nga matatampo akong balikon, si Pinky, 21 years old, taga South Cotabato, Pondo Medical, iya kaning ipadala sa tong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. Unang pangutana ni Pinky, gusto lang ba ang parenting sa akong parents nga grabe kapigot nako o grabe makadiman nako sa akong grado nga kinahanglan dagko gyud grado, ma-pressure magud ko. The only thing to do it is to overdo it. Ngadto pa sa mga parents, kabalo mo sa intellectual capacity sa inyong mga anak, ayaw po ninyo pugsa kayo, no? Kaya ang intelligence baya sa natong mga tao in general, dili lang academic, dili lang IQ. Matay maayo sa mga non-academic na skills. Pwede mo kami mong chief cook, or dressmaker. Ayaw lang pong ipugos, no? Depende na unsa may mong goal sa imong kinabuhi. Gusto ka mag-doktor, mag-lawyer, o mag-pare, o mag-unsa man, mag-CPA, o unsa pa man diya. Kinahanglan nga naagyo kay good study habit. No? Kay why ma-doktor, why ma-bugado, unsa pa man ang mga kurso nga dili you ka mo burn your candle. There is no such thing as overnight success. Ug gadto sa mga parents, surrogate parents, tanawa lang sa ang capacity sa inyong mga anak. Ayaw silang pugsa nga kinahanglan flat 1 mo mong grado. Wa gani ko kasuway ng flat 1. Kutob gud po sa makaya, ayaw ko pugsa gyud nga mugdag ko ginang grado sa mo. Pero pagpakita po gilas, pagpakita po paning kamot, di man gyud ko makaya, so di na po kamuton. Totoo lang gyud po ka, Okay? So, depende sa imong goal, sa imong kinabuhi, kung sa may gusto nimo. Aning kinabuhi dili lang ang mga college graduate ang medyo asinso. Daghan mga igo ra gani magapirma, mga tamar naman ng uban, daghan magsuod ng bitaka. Nani, daghan kay mga milyonaryo nga wa ka ka-graduate og high school. So, para, wa ko mag-encourage nga dili mo man eskwela, but kung di gyud makaya, for some reasons, ay pugsa. Daghan akong balikon nga mga milyonaryo nga igo ra makapirma silangan. Ang mga college graduate ato hino maghuwa man og kwarta niya nga siya wa graduate og college. So depende lang sa imong goal, sa imong kinabuhi, Kaduhang pangutana, bisan pa ihatag ko ang tanan na kong best aron lang malipay sila, apan dili gyud gihapon ko sila makontinto. Maghilak na ko overthinking nako. Mag-lead ba ni sa depression? Of course, ma-depress ka, makakos ang anxiety, So, balik ko nako.
Depende sa goal sa imong life, no? Ingnan lang mama, di ginako kaya ning pakuha nimong kurso nako. Wala mo kay murag labad akong ulo. Abli na lang kog dress shop, palit tagay na lang kog kapital nga gamay kay mag-abli na lang kog negosyo gamay, sari-sari store. Makakos ni siya ang anxiety and depression kung naay mo presyon nimo, ay mo presyon nimo. Nahinumdom na minong ko ato akong panday kausa. Luuran kayo. Kung di mo ganing, uy, wa palagi ni mahuman. Sus, mangluod. Kuha naman noon? Mo pack up naman, mulakaw, manangid. Di lang kumuhinga na. Ayaw mo, luod ka na. We must know how to adjust. We must know how to dance with the music. Kung nindot sa tao ng kabalo kag naman sa kay sense of humor ba? Di kayo puro seryoso. Di ko ganahan ng tao seryoso. Binisanto permi atong adlaw. Naman sa tayo. Timing lang sa. Dili kay pulos na lang pong komedya. Timing ko ng imong mga humor na. No? So, enjoy life lang. Ayaw, pugsa o gigil makaya. We must know how to dance with the music. Yung overthinking ka na, ma-depression ka, na mapasintin na ka na akong tagaan, nag-antidepressant. Tabi naanak kay mga signs and symptoms of suicide or severe major depression. Mo na yung katulong ni mong pangutan, suicidal thoughts na ko. Consider ba niya as depression or stress? Of course, depression na ka. Kung saan man nila ako pag-control, kay basin o unya ko kapugong sunod na kong unahuna, ani. You need to see a psychiatrist, no? Mo ni among mga pasyente nga mong tanawon kada adlaw, akong mga pasyente sa akong clinic, sa among facility. Nanagay kay suicidal thoughts sa kumbalikon, susama ning problema, alarming na ni siya. Thou shall not kill. Suicide is an introverted murder. Naano yung mga tambal, naano yung mga antidepressants, o makursian ra siya. Maka-dance with the music ra ka, maka-adjust ra ka. Okay, Pinky, dahil sa South Cotabato, ay lang tayo ka dismaya, discourage. Ingalang mong mama nga, ayaw, lubog palabi ima kay di good, madaan ako sa akong intelligence. Ang normal intelligence is above 70. 70 to 80 gani, medyo below normal na siya. No? Naatay gitawag og mga mental retardation or intellectual insufficiency. 70 to 50, 50 to 30, 20 to below, hantod na mild, moderate, severe, and profound. Mga na-impairment ako, i-discuss ako mga estudyante. So kung medyo lisod yun, ayaw pugsa. He can be, I'm addressing to your parents, Pinky, The Pinky might be a successful person on earth, bisan pa magdili pinagi sa mga academic na mga performance. Okay? Ikapat na pagkutana, naistoryahan ako ang akong mga parents ni, nabawan ko og rason tungod kay, mabawar ko rason tungod kay, nagsakripisyo na sila angay nako. Kuno, tumanon ko na ako ang tanay lang gusto. Di ba ni matawag nga, gaslighting? Matawag ba ning toxic na parenting? You have to sit down. Akong address sa imong mga parents na you have to sit down ug unsa mo direction sa imong kinabuhi. Ayo nagipugos nga kanang dili good makaya sa IQ. Naman na yung mga skills lang, non-academic, nga sa mga parents. What is your interest? How it might be the next, you might be the next inventor or business tycoon di sa South Cotabato, bisag dili pa ka academically successful. Okay, managay akong pirming ikon, ayaw pugsa. Kutublas makaya. Nabito ko'y pagumangkon. Ako mga bata, mga doktor man, medical doctor. Pero na ko'y pagumangkon sa angkol, di na ko makaya mag-medicine. Unsa imong gusto? HRM ko. Oy, HRM. So happy ko siya. Nag-graduate ko siya. HRM. Okay naman na. Ayaw na kasi kanang wagi na human. Okay? So hinaot nga nakasabot ka ng Pinky sa South Cotabato. Kumusta naman mo diya? So once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Lynn Bathan. Thank you very much for patronizing our RMN program sa Mindanao. So from all of us, this is a Radio Mindanao Network Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat o mayong adlaw. Mga higala, aniya,